Niadtong 18, ingon sa akong lolo, walay gitarista ang kumbento. Mi-apply ko, diin nakat-on, tukar o keyboard, ug ang nagtudlo parokya ni Pedro. Dili hikalimtan, siya ang nagtudlo kay magtutudlo. Dili kalimtan, magpamasahe, minamasahe parokya ni Pedro. Daghang nagampo, daghang namumo, bayot di ay ang parokya ni Pedro. Na ignorante ang mga tao, bayot di ay si Pedro. Bayot di ay si Pedro, na ignorante ang mga tao, bayot di ay si Pedro.